Mapasalamaton si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes human siya ang napiling mo paambit kabahin sa media knowledge at tubangan sa mga tinunan sa Philippine Navy. Sa iyang Instagram post, gipaambit niya ang iyang passion isip usa ka actor, director, producer o reservist sa 28 ka talented nga mga estudyante gikan sa Media Specialization Course. Kahinumduman nga si Dingdong gipromote kaniadtong tuig 2020 isip Lieutenant Commander sa Philippine Navy. Sa romantic Kapuso serye Love Before Sunrise, nagkaabot na sila Stella o Zarena sa atubangan ni Atom. Nakurat si Stella sa dihang nasayran nga ang iyang gikalagutan nga babae amo di ay ni Atom. Butang nga gikakurat usab ni Zarena. Matandog kaha ang relasyon ni Atom ug Stella kada ang atong sayran karong gabi sa GMA Talibabad alas 8:50 sa gabi. Totoo po ang balita. Hindi ako si Dino, ako po si Monique. Ug sa nagpadayong mga eksena sa maging sino ka man, mitugaan na si Dino sa iyang tinuod nga pagkatao isip Monique. Sa iyang pag-angkon, mas namiligro ang iyang kinabuhi busa nangita og paagi si Carding nga mapanalipdan niya si Monique. Sa ilang pag-ikyas, aduna silang laing alyansa nga makauban. Kinsa kaha kini, kanaguban pa at ang isa maging sino ka man pagkahuman sa 24 oras.